Sa wa pa matinong rason, gipangdunggab ang tulok ka mga minor de edad dito sa Lapu-Lapu City. Sa wa maihilhi nga suspitsado. Ani ang report. Pasado alauna kaganihang kadlawon, nadangat sa Lapu-Lapu City Hospital kining tulo ka mga batanong lalaki nga pulos adunay mga samad dinunggaban. Ang 18 anyos gikatahong adunay dakong samad dinunggaban sa iyang buko-buko. Samtang ang 15 anyos niyang kauban may samad sa suwang ug samad sa kilid usab ang niaguman sa 17 anyos. Nasubay sa RTV Balitang Bisdak ang Pinoy-anan sa duha sa mga biktima ug nasayran nga nakagawas na sila sa hospital kaganihang buntag. Apan ang 18 anyos nga biktima, nagluya pa ug maglisod pa pag-istorya. Matud sa iyang iyaan ug igagaw, nilakaw kini kagabi kay mamasura uban sa iyang tulo ka mga higala. Ug nakabalita na lang sila nga nadunggaban na kini. Wala mo ko nga siya kontra. Nag-driver siya gibike. Oh, hubog daw. Ingon sila mo ingon nila nga hubog. Gihagit sila bagi kabuangan. Nga mga pila ra ug edad ani yakato idara na daw. Matod sa inahan, wa na sila makahuna-huna pa pagpa-blatter sa hitabo ngadto sa kapulisan kay napuliki sila pagpangita og bayad sa hospital. Maayo na lang kay adunay nurse nga naluoy kanila ug nihatag og 1,000 ka pesos. Wala ta may bisag piso in taon nga para makagawas mi naluoy nako. Itagaan ko para makagawas mi. Kaya naman ang malasakit nga dili mi kagawas ko. Kaya di man naman obligasyon nga bukuan man na kay dinunggaban mo na ang kasi mong bata. Sa wa pa ma-discharge sa hospital, gisiguro gayud sa inahan, gikan sa doktor nga ana-ana sa luwas nga kahimtang ang iyang anak. Gipapirma usab siya og release and assumption of loss diin napatik nga kuwang ang ilang kwarta ug nga moadto na lang sila sa City Health Office. Ang iyang 15 anyos nga igagaw kinsa adunay samad sa suwang naabta namong nagpa-inject og anti-tetanus sa health center sa Barangay Bangkal. Matod sa 15 anyos nga biktima nga samtang naglakaw sila sa sudlunong bahin sa Mahayahay Suong pasado alas 12 kagabi, kalit lang silang gisita sa wa mailhing lalaki nga nag-inusarang nag-inom samtang naglingkod sa nakapark na tricycle. Ingon siya na unsay problema daw namo anong nihunong mi. Wal kam nihunong ra mi ato nung ako to gituok ko niya una niya. Tok gisukmag sa akong barkada. Sukmag nila. Gisukmag sa barkada. Was la kabaw na ko ni bunit ni bulhot og kutsilyo. Usa sa ilang mga higala ni distansya busa silang tulo lang ang nadunggaban. Human sa hitabo, nanagan sila palayo ug nanakay og jeep ug nagpatabang sa mga kawani sa Barangay Hall Mactan diin maunay mida kanila sa hospital. Matod sa mga biktima, wa sila makaila sa sospek busa di usab sila makatumbok sa hinungdang sa pagpanunggab. Ang Lapu-Lapu City Police sa ilang bahin, padayon pa nga misubay sa dapit na hitabuan aron masuta kung may mga CCTV bang makatabang pag-ila sa identity sa sospek. Wala gyud na report ani sa police station ma'am na nga sa pagkaibaw na mo ani base sa social media nga post ma'am amo dayon ning gipalo up dito sa nahingtungdang barangay. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.